Lagot po ning nahutdan pag load ning cellphone na ni. Natay tawagan importante kayo. Sir, unsay problema nimo? Nahutdan ko load. Naunta ko tawagan importante kayo. Ay pwede nimo na gamiton akong cellphone kay nanilod. Ah, sigurado ka boy? Oh, gamita lang ni kay ma-expire mo po itong taon. Abi, pera mako. Abang importante kini akong tawagan. Oh, hello. Nahutdan ko glon na kitawag na lang ko karon. Mubayad lagi ko sa kong utang. Di makakasabot. Usa man day gusto nimo? Utang man din ning tawhanan ni. Di makakasabot. Mubayad lagi ko. Di makakaulat. Uy, makalagot ka ba? Uy, anong gilabay man nimo na akong cellphone? Ay, sorry kayo boy. Wala na akong gituyo. Nadala ko sa akong emosyon. Nadala sa imong emosyon ka ba? Biya ka nga ako ng cellphone. Dami. Pasaylo adyo kayo ko boy. Wag yun ako to gituyo ba? Naramang cellphone oh. Okay pa man siya. Gamay ra mag-damage oh. Daw, be. Gigamayan ka aning kadakwa ning buwak. Tempered naman siguro na boy. Tag 100 naman. Tempered sa imong mata kadakwa ning buwak. Biyari ni, lis dinig bago. Dili lagi ko mubayad na boy. Kay wala man to na ako gituyo. Kasi wala, ikaw maginaglambos. Baylo na ta sa imong cellphone, be. Dili ko kamahalan ni akong cellphone. Asgi, di ka. Itugaan ta ka sa akong uncle nga pulis. Damay. O daraw. Uy, salamat. Uy! Lagot po tawahan na. Uy, wag man gihatag ang iyang cellphone. Wa ka apas. Nakoy bagong cellphone. Oy boy, nganong nagdali-dali ka? Ay, nakoy bagong cellphone. Wow, tibayan ni mo boy. Daga na siguro kag kuya banap. Aw, daggan. Oy, kung naisik ka diri magpakita. Aw, mauyab na ako. Dili pagkatan tong ilason boy do. Wala pa man siguro kayo ya bisan isa. Susuyab lang, daggan na lagi kayo. Nadyo kay tag live. Wow. Boy, naitsika pasiklabi daw ko. Unsa man akong baton? Mamisita ta dira. Ipakita imong pagkailason. Ay, kana raman di ay oy problema taro. Ayo. Ayo. Unsa may ato? Ate, pwede mamisita? Pwede naman. Limo, sulod. Terus sulod ta. Unsa din yung mga tuyo? Mamisita daw siya te. Yes ma'am, yes ma'am. Okay. Pwede manangit ka mo sa akong papa? Pwede. Pagaw sa mong papa. Ito ma'am, pagaw sa imong papa para magila-ilami. Kadiyot lang ha, kay ako sa tawgon. Sayon, lista lang nadaan niyang pangalan. Kaya sigurado ko nga mauyab na ko ni. Raura to. Nara pa, mo ni silang namisita sa ako karon. Mao man ning nag-snatch sa akong cellphone ganina. Kadit lang kol. Uy, nanguha kag cellphone. Bayad magudi sa cellphone niya gilambos niya ganina. Kol, tatay may karon. Kaya maguli sa imong cellphone. Unya, napikas, additional. Unsa sayon? Ay, nagkalampag dira. O asa naman ang cash ug ang cellphone? Tagaboy. Ay, diara siro. Ano ba? Okay, salamat kay ni dong ha. Unya, wag to sabi sir. Tara boy. Ayo, kol. Wow na akong cash ganina. Ay dong. Nara. Salamat kay kol.